Kaila ba mo kang Sister Faustina Kowalska? Unsa ang iyang papel sa pagmugna sa debosyon sa Divine Mercy? Hilaritas! Cheerful Evangelizers! Mayong adlaw ka Hilaritas! Kahibalo ako makitang tanan pamilyar sa debosyon sa Divine Mercy o Diyos ng Kaluhoy. Apat, asa magayot kini nagsugod? Atong ilailahon si Santa Faustina Kowalska aron atong masabtan ang tinubdan sa atong debosyon niini. Sister Faustina, usa ka batan-ong walay insaktong edukasyon nga madre sa kumbento sa Congregation of Sisters of Our Lady of Mercy ngadto sa Poland sa tuig 1930. Dili adunahan ang iyang pamilya og nagkalisod sa panahon sa World War I. Tulo ka tuig lamang ang iyang pag-eskwela, maong iyaha ang mga labing mapaubsanon nga mga trabaho sa kumbento kasagara sa kusina o dili kaha sa tanaman. Apan nakadawat siya og mga talagsaon nga mga pagpadayag o minsahe gikan sa Ginoong Hesus. Gisugo ni Hesus si Sister Faustina nga itala kini nga mga kaagi maong iyaha kining gitigom ngadto sa kwaderno o notebook. Kini nga kwaderno mao ang atong giila karon nga Diary of Saint Maria Faustina Kowalska ug ang mga pulong nga anaa niini mao ang mahigugmaon nga mensahe sa Ginoo sa Diyosnong Kaluoy. Kini nga mga hangyo sa Ginoo nga iyang gihatag ang Sister Faustina taliwala ngadto sa mga tuig 1931 o 1938 gikonsiderar nga sinugdanan sa mensahe sa Diyosnong Kaluoy ug sa mga bag-ong nga porma sa debosyon. Pinaagi sa sugo sa pagpinta ug larawan sama sa sumbanan nga nakita ni Sister Faustina inubanan sa paghangyo sa pagtahod niini una sa kapilya sa mga madre ug hangtod sa tibuok kalibutan. Sama usab sa mga gipadayag ngadto sa chaplet. Ang Ginoo nagsugo nga kining chaplet dili lamang gamiton ni Sister Faustina apan apil usab ang uban. Dasiga ang mga tawo nga mogamit ni ining maong chaplet nga akong gihatag kanimo. Sama usab sa mga pagpadayag sa kapistahan sa Diyosnong Kaluoy. Ang kapistahan sa Diyosnong Kaluoy mitumaw gikan sa kahilanman sa akong kalumok. Ang akong tinguha nga pagasaulugon kini sa solemne nga paagi sa Domingo sunod sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang katawan dili makabaton o kalinaw kung dili sila mudangob sa akong kaluoy. Pinaagi sa pagpaningkamot ni Father Michael Supokog, Father Joseph Andras SJ, mga spiritual director ni Sister Faustina ug uban pa, lakip ang mga Marian sa Immaculate Conception, kini nga mensahe nagsugod sa pagkaylap sa tibuok kalibutan. Bisan pa man dili bag-o sa pagtulunan sa simbahan ang mensahe sa Diyosnong Kaluoy, ang diary ni Sister Faustina nakapadilaab sa dakong kalihukan ug ang kusog ug mahinungdanon nga pokos sa Kaluoy ni Hesukristo. Gi-canonize ni San Pablo II si Sister Faustina sa tuig 2000 nga naghimo kaniya nga First Saint of the New Millennium. Mga kahilaritas, ang mensahe sa Diyosnong Kaluoy usa kagamhanan nga pahinungdom kung kinsa gayud ang Ginoo o unsa gayud siya sa sinugdanan pa lamang. Ang tabil nga nagtago sa misteryo sa Ginoo gikan sa kahanturan, gibayaw mismo sa Ginoo. Sa iyang kaayo paghigugma, gipili sa Ginoo nga iyang ipadayag ang iyang kaugalingon kanato nga iyang mga binuhat ug aron sa pagpaila sa iyang walay katapusan nga plano sa kaluwasan. Happy Divine Mercy Sunday, Kahilaritas!